Unsaon pagrehistro sa AGMA 2021 Annual General Membership Assembly. Una, moadto ta sa Chrome. I-type nimo ang ilahang website. Ano siya, nakabutang ra sa screen. Muna na siya home sa Sebeco 1. Dayon, slide ka pa ubos. Makita nimo diha ang register now. I-click na siya. Yan na mo gawas dira. I-enter nimo ang imong account number. Mag-type ko sa account number. Sample. So, then something. Then na siya. And so on. After ana, i-click nimo ang load details. Then, magawas ang imong details sa imong account to sa Sebeco. Click proceed. Then mo na siya mag-click ka og ID category, example voters ID. Click mo. Picturean ang ID, submitted ID. Example, i-click na siya, then camera. Then kuha ka og ID. Tarungon nimo ka ng dili blurred. Maklaro siya na click, then i-click ang check. Click mo ng check na. Then after na, i-type nyo ang ID number. Example, muna siya nga ID na ng Toto. Then, sunod, imong i-type ang imong mobile number. Siya. Wala na siyang email address, pwede rin na wala. Upload sa akong profile picture. Mag-upload ko. Then, camera. Click na siya. Dapat ang pag-picture, okay siya. Cloud na. I-click ang check. Muna na siya, then submit. Then, paabot ka. Kay loading dito kayo na siya. Depende ko, gusto kag internet. Dali ra siya. Almost, mapabot ka na mga 30 second or mga 1 minute. Depende na sa imong internet connection. Then, magpaabot lang dito siya until ma-success. Ngayon lang dito medyo siya i-cancel. Until na siya mo notify na successfully sent registration request. Then, i-click mo na siyang okay. Then, it's done. Then, back na siya sa normal. Thank you for watching.